Why chinilas da, nak? Ang gamit. Danlog dili. Yes no na guys. Ayun, ting. Loh, wadok ulit eh. Loh. Maghaati eh. Ay, aliti. Ali mo. Ayun. Lagi mo. Bagay. Lablog ka na di. Gani, lablog ka na di. Kiyome, isno na Kiyome, charang. Ako ko hair. Oh. Isno na oh. Akong hair ba? Ah. Akong hair. Gani. Sige. Bagay, trabaho po ko. Trabaho po ko. Isno na guys. Wala, puti na ang mga kuwan guys, dalan. Tara na. Ano, klaro. Huh? Paghinay dirito ha? Paghinay gid dirito ayaw pagkuan. Uy, yun eh. Kaya. Ayun eh. Sana yung itog na. Siom, ali siom. Nak, uy, Mayumi. Bantay-bantay dahil nakaugnay mga sakyanan. Ali siom, sumi. Ano ba? Sumi. Mayumi. Oh, Mayumi. Kasumi. Tawag ka kasi kasumi. Ada. Dapat ka na yung magigamit-gamit ganun nag-video na. Sayang kayo. Ako ng video. Ha? Picture naman ko. It's snowing in Manila, hindi. Kiri ko na. May misabi. Misa. Cheers. Alisa. Add ka na ko. Dito ko.